Kini ang makasubong reaksyon sa 12 anyos nga anak sa usa ka ginang nga nahimong biktima sa ulahing pagpamusil patay sa Rakbayan sa Jensan. Ulahi kuno siyang napabalo nga patay na diay ang iyang inahan nga nailang si Maria Dalia David, 47 anyos sa may Purok 11, Barangay Lagaw, General Santos City. Base kang alias Nor, nakadungog lamang siya og buto apan wala siya nagtuo nga gipusil diay ang iyang silingan. Na ako diri sa sulod sa balay, ma'am, naghigda kay gikan kog trabahoan. So siyempre gikan sa panggabi, so puyat ana ba. So nakadungog lang po ko buto niya, nagtuo po kog pabuto lang aspikulo kay siyempre to kabalo nga baril to siya. Last nga mong nabtan mo tong akong nadunggan duha ka buto niya. Dayon bangon ko kay siyempre nalimpungatan ba. Nang sayran nga gipusil kuno ang biktima sa sulod sa iyahang tindahan ug nahagba kini didto. Nakaangkon og tulo ka samad pinusilan sa likod nga bahin si David samtang duna usab igo ang iyahang ulo ug abaga gamit ang .45 nga pistola. Ang kapulisan usab adunay na-recover nga mga empty shell ug slag sa maong pusil. Base sa pag-umangkon sa biktima, buhi pa kini dihang ilahang gitabang nga may resulta usab nga bisan ang iyahang sanina ang nagkadugo. Pugos din ako siya, giyagak, dala lang sa ospital. So pagkakita nimo sa iyaha, buhi pa siya? Buhi pa eh. Tapos? Patay. Namatay gayud ang biktima, dihang kini gidala sa usa ka pribadong balay Tambalanan. Nang sayron usab nga asawa sa Purok Chairman sa Purok 11 Lagaw nga si Jaime David ang biktima. 5 ka anak kuno niini ang iyang nabilin tungod sa iyang kamatayon. Wala kuno kahibalo ang mga silingan kung doon na ba kini nakabangi tungod maayo kuno kining tawo. Sa kagikan diri nga pagpuyo nako, dugan man jud ko diri. Wala koy nakuha na nina nga nasay na kuan nasay na kalaban o ider na kuan nakaaway. Tangay ito ma'am. Sa pagkakaron, padayon pang investigasyon sa Lagaw Police Station kung kinsa ang suspect sa maong pagpamusilakip na usab ang motibo niini. Abi Lorenzo, Brigada News.